Surprise! Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, may good to. Marilyn Darol. Ma'am, pinascargo mi na may package para sa imo gikan abroad. Oh, sige sir. Okay sir. Nabali ang bayad sa shipping ani diri daw kaon. Kinsa man ni si Maribel? Ito sa abroad sir. Ayun sa anak ni mo ni? Yes sir. Na-inform ba ka ma'am nga diri kaon ang delivery fee ani? Kukuan sir. Ha? Bali iyang gipadala ma'am na nga karton duha na nga box nga dagko. Ang iyang obligasyon ani, yang bayron sa shipping is 1,625. Oh no. Wala ka na inform niya, ma'am. Karon maabot. Wala sir, oy, wala pa malay sir, wala na maamot na. Nya, para saan man natin meron, ma'am, dala na namo. Kontak si Maribel ma. Maribel. Wala di kanya gi-inform, ma'am? Na karon maabot? Amo lang sa nang utang sir, gamay may bayad. Di ba na pwede mangutang ng package, ma'am? Kay kami mo makakuha ana, makatapal. Aligon ma'am, sanawas ako dako man siya nga package duha ka karton. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo. Surprise! Bagay ko. Ipahilak din, ma'am. Ipahilak din kasi mga anak ba. So, ma'am, mayong hapon sa tanan. Before may magsugod, ma'am, magpaila-ila sa DIME. Ako day si Albert, ug akong kauban si James. So, ma'am, kami day ang staff sa EM Digos Flower Shop. So, ma'am, naami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imong ika 49th birthday. So, ma'am, kay birthday man nimo, nagkaan ka na magpag-usap og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, ma'am, happy birthday. Pag-wish usa, ma'am, tapos tayhupa ang kandila. Yehey! Happy birthday! Mali mo ang nala nga nag-surprise sa imo karon. Katong nasa abroad sir. Katong nasa abroad? Yes sir. So naa sila yung message ha. Yes sir. Ingon nila, ma'am. Happy birthday to you, mama. Salamat sa ama sa laing tuig nga gidungag sa imo ang kinabuhi. Alang sa pagserbisyo ni ining ibabaw sa kalibutan. Among giampo sa ama kanunay nga tagaan kag maayong panglawas ug walay kakulian nga matagamtaman. Ug labaw sa tanan, daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Aron masud-ong panimo ang bunga sa imong pagpaningkamot ug pagpugi sa umaabot. Unta, malipayon ka ma sa adlaw nimong natawhan. Pinaagi sa among gamayng sorpresa. Padayon lang tama sa pakigbisog luyo sa mga pagsulay ug hagit sa kinabuhi. Dili ta mawadan sa paglaom. Padayon sa pagpaningkamot bisan pa man sa kapitos o kalisod o kapait. Padayon ta sa pagdasig o pagpangalagad sa atong labang langitnong amahan. Kaya lamang ang nakabalo sa atong rason sa atong pagpakabuhi niining ibabaw sa kalibutan. Sayod ang Ginoo kung unsa mi kapasalamaton nga gihatagan mi og inahan nga sama nimo. Buutan, masinabtanon ug labaw sa tanan mapinanggaon. Pinangga ka namo ma, uban ni Papa, kay tungod ang inyong tingog mao'y among kusog. Sa makausap pa ma, happy birthday mama, and we love you. Ang Ginoo kanunay mag-uban ka natong tanan. So, mao to ilahang message ma para sa inyo ha. Asa nung birthday na tawhan sa akong asawa, ang inaot ko nga
dagap pangkatuigan ng dangat sinabuhi uban sa sibok ng pamilya bisan to wala dire pero ang Ginoo nasayod na diana minaot pa ko nga ang Ginoo ikauban na mo sa kanunay ng pagpanarbaho pero ako ang Ginoo nakakamakan. Una sa tanan, magpasalamat ko no sa itong labang mo kagagahom sa another pang katuigan, naghatag niya sa mong mama. Nanginaot na ko mga magpabilin kang bisod sa kanunay, ug daghang kayong salamat sa imong pag-amunga sa amoa nga nagdako mi nga family oriented. Kita dili ka mausap sa mga nagagahom ka pinangga ka na sa kanunay na. Hello. Salamat. Basta may masulti nimo sa imong pamilya nga gi-surprise ka nila karon sa imong birthday. Salamat kayo sir, ngayon akong surprise akong pag-birthday sir. Salamat kayo sa mga anak, nga nakatunong kong mga anak sir, ngayon anak kong kabuutan, gano'n katiman silang inahan. Panilain. Kato lang ma'am. Okay ma'am, once again, happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan ang Bigos Flower Shop lang doula